Bueno, mayong hapon may soon sa atong programa sa Timbangan sa Katurungan. Kumusta mo diha mga higala? O karon nga oras atong tagaan sa pagtagad sa ato nga pagtuon ang may tungod sa kaluwasan. No? Apas dili pa igsoon ato sa binabayag maayong hapon ang ato usab nga mga kauban na binadiha sa kawasan naso sa California. Maayong hapon diha Mr. and Mrs. Socorro Bago dito sa California may gala buntag dito o kadlawon baka ano. So alang sa mga nasa gawas gyapon may buntag may hapon may kadlawon may udto o sa tanan usab diha nga mga followers nato sa programa Timbangan sa Katarungan Ministry. Dili sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, kumusta mo tanan atong gipanimbayag mayong hapon alang sa to nga mahigala sab nga nagasubaybay sa to usab nga programa. Now, kung namin mga pangutana, chat lang, tagaan na nagpagtagad magkaigsunan. Apan karon hapunon, no? Tagaan na higayon, kining paagi igsuon sa kaluwasan. No? Kining paagi sa kaluwasan, manggigala kaya mo gini ang matod ba diha, pinaka-importante. Nga naman tungod kay daghan igsuon karon nga mga relihiyon, nga ang ilang ipasigarbo, no? Ang ilang ipasigarbo, ang ilang iglesia. Oh. Nga matod pa nila nga kung dili mo sulod sa among pundok di gyud mo maluwas. Oh, sama na nga Iglesia ni Cristo, Church of Christ, ato kinang kasagara isog nga bati ang ilang mga wali nga kung di daw ta mo sulod sa Iglesia ni Cristo o sa Church of Christ, dili daw ta mga luwas. Mao na nga sa ato karon pagtuon ng kaigsunan sa kung giingon nga daghan ang muklim nga sila mo tinuod nga iglesia. Apan sultian tamo nga bisan pag na membro mo sa tinuod nga iglesia pero ang iyong binuhatan supak sa Ginoo di sa kaluwason niya. Mo na pinakaklaro. Mo na nga ato tagaag pagtubag kining mga walis sa mga CFD nga ang dili membro sa Roman Catholic Church mga matubadi mga sulpot o piki daw nga iglesia. Apan ang Biblia makigsunan, no, naghatag nato og mga ebidensya sa pag-ila sa tinuod nga iglesia. So sa paagis kaluwasan mga igsuon, sumala pa sa Efeso 2 bersikulo 8, maluwas na pinagis pagtuo. Wala mingon ang Biblia nga maluwas na pinagis sa iglesia o simbahan nga atong gisudlan. Mana dili ang ipasigarbo ang pundok kay magisudlan. Oh. Kaya bisan kining among relihiyon isong Seventh Adventist, dito ko moingon kung mamimro mo dyan siguro mong maluwas. O tungod kay di man basihan ang simbahan sa kaluwasan. Ang basihan ang ato mong binuhatan. Hukman ka sumala sa imong binuhatan or sa atong binuhatan. Pinadiyag 22, bersikulo 12. Unya sa 2 Corintios 5:10, kitang tanan kinahanglan mo atubang sa kumandan ni Kristo aron ang matag usa na kanato magadawat sumala sa nabuhat sa tong lawas maayo kun dautan. So walay mabasang bersikulo nga nag-ingon nga maluwas ka sa simbahan nga imong gisudlan. Walay mabasa nga nag-ingon nga maluwas sa kun membro ka sa iglesyang tinuod. Dito ka basa na. Apan ang atong mabasa nga ang kaluwasan iba si hukman ta sumala sa atong binuhatan. Na pananglitan karon. Kung naa kas pundok nga tinuod. Oh. Unya ang iyang binuhatan dautan, dili ka maluwas. Bisan pag namembro kas pundok nga tinuod, pero ang iyang binuhatan dautan, dili ka maluwas. Ano man, hukman ka sumala sa iyang binuhatan. Dili sumala sa pundok nga tinuod nga magisudlan. Muna mga kisunan nga, dili ka pasigarbo. Dili ka pasigarbo ang pundok nga magisudlan. Nga, musod mo dili, maluwas mo. Wala na sa Biblia mga higala. Ang Biblia nagsulti nga mabasa di Efeso 2:8 nga tungod sa grasya kamo naluwas og dili kini sa inyong binuhatan kun dili pinagis pagtuo. Kadto pa maluwas ta pinagis pagtuo. Apan sa akong nag-iingon pagkaigsunan nga kining paagis kaluwasan dapat atong tun-an. Nga naman tungod kay adunay na mislead ba nga mga pagsabot sa mga bersikulos Biblia. Kay ang uban makabasa man sila nga maluwas ka pinagis pagtuo
nagunahuna na po sila nga ang kaluwasan pagtuo lamang ug wa nay labot ang pagbantay sa balaod. Mao po nay hunahuna sa uban po. Apan kung Biblia ang basihan dili tinuod. Tungod kay maluwas ta pinagis pagtuo, apan wala mo sulti ang bersikulo nga maluwas ka pinagis pagtuo bisan pag di ka motumag sugo, walay mabasa diya. Walay gisulti diya. Tinuod adun ni giingos Biblia nga ang kaluwasan pinagis pagtuo on dili pinagis mga binuhatan. Insakto gyapon na. Apan wala mag-ingon ang bersikulo nga maluwas ang tao pinagis pagtuo bisag daotan na binuhatan. Di po ito kabasa na. Unsa man day pare sa pagtuo. Santiago 2 versikulo 14. Kung ikaw adunay pagtuo apan wala kay maayong binuhatan, ang imong pagtuo dili makaluwas nimo. Sa ato pa, kung atong mabasa sa Biblia magigsunan nga maluwas ta managis pagtuo, ayaw pag-una nga di na ka na mabuhat og maayo. Dili ka na mabuhat og tinarong. Tungod kay ang Bible klaro nga kung naa kay pagtuo, kinahanglan imo ng parisan og maayong binuhatan. Na karon adun ni mga opinion nga pagtuo na lang wa nay labot ang balaod, di ka po na tinuod. Kaya dili man na mabasa sa bersikulo sa Biblia. Sa Biblia magigsunan Old and New Testament, dili ka makabasa sa bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga maluwas ka pinigas pagtuo bisan pag di ka motumag sugo. Di ta kapasaan na. Di na mabasa. Apan ilan ang giwali. Giwali na igsuon sa mga piki nga magtutudlo, giwali na sa mga mini nga mga magtutudlo, nga maluwas pinigas pagtuo bisan pa daw kung di na ka motumag balaod. Dili mo na tinuod. Muna nga, kung sa imong hunahuna nga ang imong pundok kisudlan tinuod na, kung sa imong hunahuna nga ang pundok kay mong kisudlan tinukod ni Kristo, siguro ang pagbuhat og tinarong. Siguro ang pagtumag sugo. Kay bisan pag naa ka diha sa gitawag nga tinuod nga pundok, pero wala ka magtumag sugo, dito ka maluwas. Muna klaro. Nga naman, si Kristo mismo gasulti. Mateo 19:17, nangutana ang dato nga batanon, magtutudlo. Unsay maayong buhaton nako aron ko magkapanunod sa kinabuhing dayon. Ang tubag ni Kristo simple kayo. Kayano o klaro. Ingon si Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi tuman ang sugo. O nagipangutana unsa mang sugo a Ginoo. Di ka magpatay, di ka mangawat, di ka manapaw, di ka magsisibakat, mutawar ka sinikana. Mga sugo na siya nga anaas na pulo ka sugo. Nabutang diha. So ambuti pasabot magkaigsunan. Nga kining pagbantay sa balaod sa Ginoo, kauban na siya sa atong pagtuo. Namiingon ang uban mga siibde nga ang SDA daw kanang sulpot. Ang ila daw mo'y tinuod nga reliyon gitukod ni Kristo. Apan sa ako nang giingon sunan sa doktrina lang sa Roman Catholic. Dili nakapasar nga miingon sila nga ang ilang puro tinukod ni Kristo. Dili kapasar. Wala pinakatinuod. Sa pagtulunan sa Roman Catholic nga mo-claim sila nga ang ilang pundok tinukod ni Kristo, dili kapasar ang mga doktrina nga uban sa Biblia. Na may makapasar gyapon nga uban nga patulunan nila. Ngano man, ilang gitudlo nga balik Ginoo, kana kapasar na. Kapasar na siya. Ilang gitudlo nga si Kristo Dios, kapasar gyapon. Ilang gitudlo nga tulo ka persona o sa ka Dios. Ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Dios, unya usara, insakto gyapon. Kapasar sa diha. Ilang gitudlo balik ang Ginoo, o kapasar gyapon. Apan na ay mga doktrina gisagol. So, gisagol igsuon ang doktrina sa Dios, gisagulan nila og tradisyon. Sabot pasabot nga naghalo na ang iyas Dios og ang ilang hinimo nga doktrina gisagol na. So kay gisagol naman, ang problema karon kay mas daghan ang ilang gituman nga tradisyon, unya ang naas Ginoo gamay na lang ang ilang iwali. Dili man paghilabot kay tinuod ba sana. Pag-ingon nga ang Ginoo mo balik, mo na doktrina sa Dios. Pag-ingon nga ang mga patay nga nangamatay nga mga matarong naa pasyuta hangtod karon, mao na doktrina sa Dios. Pag moingon ta igsuon nga ang nangamatay nga matarong tuan nas langit karon, doktrina nas tao, dili nas Ginoo.
kay naapas lubnganan ang mga tawo nangamatay ang matarong karon. Kung adunay miingon nga ang dautan nga namatay dito sa impierno, doktrina nas tao. Tradisyon. Kay ang nasa Biblia, ang dautan nga mamatay, banhawon si Ginoo ay pa ibutang sa impierno. Walay ibutang sa impyernong patay. Mura gyapon walay mo adtong langit nga patay. Ang tanang maadtong langit banhawon o sa daan kumpleto. Ang tanan nga moadto sa impierno banhawon sa daan kumpleto gyapon ang batong impierno. Muna iyas Ginoo. Pero ang iyas tawo nga hindi mo, ang patay nga ang dautan nga patay diretso nag impierno. Ang matarong nga namatay diretso nag langit. Hinimo nas tao. Muna gitawag iso yung tradisyon na dili tinuod na siya. Kay una-unaon na to. Kung miingon ta nga ang matarong nga nangamatay karon tuan nas langit, makunta na siya balikan si Ginoo. Nga sumala pa sa unang Sinika 4:16 nga mobalik ang Ginoo dinhi siyuta para banhaw nila ang mga nangamatay nga matarong. Unahon pagbanhaw ang mga tawo nangamatay nga matarong. Dadon sa langit. Nakaroon ko na ang mga taong matarong nga matay tuan nas langit to si balikas Ginoo. So mo nang dibangga, ilang gibangga igsoon ang patulon sa Biblia, unya ilang insert ang hinimo nilang mga doktrina o ang problema kay ang doktrinang hinimo nila mo ilang gipalabi karon. Oh. Nasunod, ang dautan mamatay, maditsog impierno. Usahan pag ditsog impierno wala pa impierno ron. Adunay mabasa ang impierno diha pero wala pa may tabo nga na impierno karon. Tungod sa Biblia igsoon ang impierno alang sa mga taong dautan. So ang impierno kalayo. Una ang pangutana asa man ay sunugon ang tao. Asa man sunugon ang mga taong dautan. Dini mas kalibutan. O mo man nagiingon sa Punas 1:18 nga ang salapi ug bulawan dili makaluwas sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ang tibuok kalibutan lambis kalayo ug sunugon ang tanan nga nagpuyos yuta. So dinhi ras kalibutan sunugon ang mga taong dautan. So kini ray mo siga, kini ray mo silaob. Ato pa wala pa impierno karon kay nya to sa kalibutan nagpuyo man ta. Usa na maisunan nga nasa Biblia. Apan gibangga nas tradisyon nga ang dautan tuan nas langit, tuan nas minteryo o impierno. Gibangga siya. Oh, unya gipalabi nila ang doktrina ng hinimog tao. Usa na nga bantayanan magkaisunan. Okay, sunod. Ang naas Biblia, hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan. Sa ato pa, kung ang tao malangit, ang basihan iyang binuhatan. Kung ang tao may impierno, ang basihan iyang binuhatan. Puti pasabot, nga ang binuhatan, basihan, kung siya impiernohon magdi ba. Ang binuhatan, basihan, kung siya malangit magdili ba. Ang binuhatan. Apan sa may gibangga? Gibangga ang pangadji. Nga naghimo sila doktrinas pangadji, para nga ang taong namatay pangadji malangit kuno. So, dili tinuod. Kaya ang naas Biblia mahigala. Ang naas Biblia, hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan. So, wala magsulti ang bisigulo nga hukman ka sa buhat sa ubang tao. Wala miingon nga hukman ka sumala sa buhat sa manabtan. Kung dili, sumala sa imong kaugalingong binuhatan, ibase nimo o maluwas ka magdili. Muna nga bisag mo claim kapag kining among pundok tinukod ni Kristo, kining among pundok tinuod gini, pero kung ang imong binuhatan dautan, kung wala ka magtuo magsugos Ginoo, impiernohon gyapon ka. Sunugon gyapon ka na. Muna naas balang kasulatan mga igsoon. Nani amang karon. Daghan mo claim nga sila mo tinuod nga iglesia. Pero sa diyan daw gisonan, 1:1-3-4. O sige ingon niya. 2:4. 1:1-2:4. Ang muingon nga siya nakaila kaniya. Apan wala magbantay siyang mga sugo kanang tawhan na bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So saan pag-claim nimo nga imong puno tinuod niya ang sugo imong gilapas? O saan pag-claim nga tinuod ang imong iglesia samtang ang napulo ka sugo adunay mga sugo diha nga inyong gilapas ug wala itudlo? Oh. Are kas 10 Commandments. Ni-claim ang Roman Catholic nga may tinuod. Ilang gi-claim may tinukod ni Kristo. Ilang gisulti nga ang mga pundok nga dili sakop sa Roman Catholic mga sulputa o pike. Kay sila rin tinuod. May pagkuntana karon. Sa napulo ka sugo, usabi gitudlo. Walo ra ang gitudlo.
Samta ang duha ka sugo wala itudlo. Wala itudlo, ikaduhang sugo ayaw pagyukbo og maribulto. Wala itudlo nila. Wala itudlo sa ikapat ka sugo nga santusa ang Sabado. Wala itudlo. Hato pa naay gilimod. So naay gilimod nga balaod. Ang gitudlo walora. Uni ang duha wala itudlo. Ang ilang giingon nga gipulihan na. So ang punto magigsunan, unsaon pagkaluwasa nga naa may gilapas ang sala bayran magkamatayon. Unya ang Bible nagsulti, Santiago 2:10. Bisan magatuman ka sa bugaan sa kasuguan apan malapas ang sa kabahin ni ini, nahimo kang manilapas sa tanan. So ang Santiago 2:10, 11 ug 12 nagisgot tag napulo ka sugo. Tungod kay niingon ang bersikulo 11, kung ikaw miingon nga wala ka man napao pa nakapatay ka, nakalapas ka sa kasuguan. Sa ito pa, nakalapas ka sa balaod sa Ginoo. O niingon ang 12, hukman ta sumala sa kasuguan. Unsang kasuguan na napulo ka sugo ang gipasabot sa Santiago. Nakaron. Kon ang hukom sa Ginoo ang basihan niya ang napulo ka sugo sa pagtino kun ato baning gituman. Usay may tabo sa mga taong nagsimbag larawan, rebulto. Usay may tabo sa mga taong naglapas along Sabado, wa nagbalaan. So, gituman ang 8 ka sugo, wa nagpatay, wala nangawat, tuman o ginikanan, wala maibog sa butangan diliya, pero gilapas ang 2 ka sugo nga nagyukbog rebulto. Oh, wala mo pahulag Sabado, gilapas. Una ang may tabo nga ang sala bayran magkamatayon og ang paglapas sugo salaman 1:1-3-4. So usahan pagkaluwasa. Isa kung saan pag-claim ninyo nga ang inyong punog tinuon na apan di gyud mo kapasar kung Biblia ang basihan. Kaya daghan sa pagtulon ang nagitudlo nga wala itudlo sa Biblia. Daghan ang mga doktrina nga inyong gitudlo nga gi-insert sa doktrinas Dios ug may gipalabi ang doktrinang hinimo lang magtao. Diya may gala ang problema diya. Kana lang pangaji og purgatorio. Usa na kadako igsuon nga doktrina nga daghan ang maimpirno. Purgatorio og pangaji mo nay pagtulun-an nga daghan ang maimpirno. Nganuman magsalig ang tao. Magsalig ang tao nga maghimog daotan, magsalig ang tao nga maghubog-hubog, magsalig ang tao nga mula pa sa balaod tungod kay naay doktrina nga kung mamatay sila pangadjian malangit sila. Diha ang problema. Nagkadi man na tinuod. So sa may tabo sa mga tao mga kaigsuunan nga nagsunod na. Tigi sila malangit. Kaya ilang magisunod katong doktrina nga wala ito dos Biblia. Sa gingon sa Usyas 4:6. Ang akong katawhan ginalaglag kay nakulangan sa kaybalo. Og nalimot sila sa kasuguan sa Dios. Duha ka klase, duha lang karason malaglag ang tao. Usyas 4:6. Malaglag ang tao kay nakulangan sa kaybalo. Unsang kaybalo? Kaybalo bilang kasulatan. Kung di kita magsusig Biblia magigsunan. Kung magsalig lang tag maminos mga magtutudlo nga mini, magtutudlo nga bakakon. Kung sundo nato ang ilang gitudlo nga wala sa Biblia, maapil ta ka impierno. Now, ang ingon sa 17 bersikulo 11, nga ang taga-Berea mabuot pa ka sa taga-Tesalonika. Kay sila midawat man sa pulong masibuton gayud ug sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ilang nabati. Kinahanglan susihon nato. Kanang ilang giingon igsuon nga pagajian para malangit atong susihon kung tinuod ba na ug naa ba na sa Biblia. Kay sa gibasa na kong Biblia mga igsuonan wadyo ko basa nga mga apostoles nangadji sa nung panahon aron malangit ang mga taong nangamatay. No? Sila sarong namatay. Gilubong ni Maria ug ni Marta. Wa gi-record nga lagi pangajian. Birhen Maria. Si Birhen Maria. No? Si Marta ug si Maria. O bisan pagari si Birhen Maria. Nga samtang namatay ang Ginoo ay ang anak. Wa gi-record nga niingos Maria nga ato pangajian ni aron malangit. Wala oy. Walay mga apostoles nga nagtudlo nga pangajian ng patay. Walay mga apostoles nga nangadji og patay para malangit sila. Og walay mga apostoles nga nagtudlo nga nay purgatorio. So doktrina ang hinimog tao ug kana nibangga nas doktrina sa Dios. Maluwas ang tao, hukman ang tao pinaagi sa binuhatan. Sa ato pa, ang tao maluwas kung nagbuhat sa matarong
maluwas siya. Kung nagbuhat og datan, impierno siya. Mao man na isuy ang nasa Biblia gud. Na ang buti pasabot mga igsunan. Tigingon ako. Sayon ra iluhon ang tinuod nga pundok. Sayon ra. Kanang tanan nga muklim nga ang ilang pundok tinuod na. Wa gini problema kay inyo man ang pundok, pero ang pangutana karon. Dili ba ka na siya mo bangga sa bersikulos Biblia nga moangkon nga tinuod. Mga doktrinas Ginoo itudlo sa iglesiyang tinuod. Unsay naas Biblia itudlo sa nagclaim nga iglesia nga tinuod. Na karon pag-claim nimo nga ang among puno tinukod ni Kristo, ang pangutana gitudlo ba ninyo nga bawal ang mag-inom og maisog nga ilimnon? Wala itudlo. Gipromote man hinuon nga manginom tag beer, manginom tag kulapo, gipang-promote sa mga pare inoon. Na maghukom 14 kada sulti man nga ayaw pag-inom bisan unsa makahubog nga ilimnon. Bersikulo sa Biblia. Kay ang palahubog mudangat sa kawaladon. Og walay palahubog nga malangit. 1 Corintios 6 bersikulo 10. Napangutana karon nganong di man ibawal, so ang matuod nga iglesia bawal nila ang paghubog-hubog. Ang matuod nga iglesia bawal ang pag-inom sa kahubog nga ilimnon. Kana teaching na sa matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia nagtudlo nga tumanon ang napulo ka sugo. Or mga sugo nga nagitudlos Ginoo sumanon. Og ang matuod nga iglesia nagtudlo nga maluwas ta pinagis pagtuo uban sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Ginoo. Muna'y tinuod nga iglesia. Pinila 14 bersikulo 12. Ang iglesia, ang katawhan nga naglahutay sa pagtuman og sugo mao sila ang katawhan sa Dios. Sa ato ba ang katawas Ginoo? Ang mga tao nga nagtuman og sugo. Na unsaon man karon sa unsaon og claim pa. Sa unsaon pag-claim ninyo nga tinuod mga iglesia, di gyud mo kapasar kun diri nas balaod. Ngano man, ang napulo ka sugo mga igsunan gilapas ni sa halos tanang relihiyon. Mo na pinakaklaro. Ari ka Roman Katolik o Pilipinista, gilapas sila ang duha ka sugo sa napulo ka sugo. O sa may gilapas sila ang ikanong sugo, ayaw pagyukbo og mga rebulto, gilapas sila ngano man, kaya naa sila mga rebulto og payukbuan nila. Sunod, santusa ang Sabado, gilapas na sa Roman Katolik, gilapas sa Pilipinista. So, saan paghimong tinuod? Karon, kung dili mo ka membro sa Roman Katolik, gilapas po nila ang usa ka sugo. Mao ang adlaw Sabado. Kay kung ari kas Baptist, Pentecostal, born again, uban pang mga pundok diha, nagtudlo ang ginaga, bawal ang pagsimbang rebulto. Bawal ang pagyupog rebulto. Pero problema kung Sabado. Ang Sabado kaya may tudlo. Ang ilang gitudlo, Domingo may gitudlo. Yung pagkutana karon. Naabas na pulo ka sugo kung nag-ingon sa tuson ang Domingo? Wala. Ang naas na pulo ka sugo, hinumdumi og santuson mo ang adlong Sabado. Maunay naas na pulo ka sugo. Yan pagkutana, unsay dangatan? Unsay mahitabo mga kaigsunan? Nga nalapas man ang usa ka sugo. Nalapas ano ka sugo? Ang uban pundok gilapas usa ka sugo. Ingon ang Biblia. Ibantayan nimo ang tinitibuk-an nga sugo apan malapas nimo sa kabahay nini nahimo kang manilapas sa tanan. Bisag gituman pag wala ka sugo o wala tuman ang duha, walay kwintang gituman. Ang duha ka sugo ang nagtangag og kamatayon tungod kay ang paglapas sugo sala ug ang sala bayrag kamatayon. Muna nga kung basahon tayo sa ng balang kasulatan, mismo gani ang yawa nasuko sa mga taong gatumag na pulo ka sugo. Masuko ang yawa sa mga taong nagtuman og sugos Dios. Pinadiyag 12:17. Ang dragon, ang yawa, nasuko sa kaliwat sa babae. Unsay babae? Iglesia. Mga membro sa iglesia, katawhan sa Ginoo nga nagtuman og sugos Dios, suko ang yawa na. Kaya naibalo ang yawa nga kung ang tao magmatinumanon sa sugo sa Ginoo, malangit na. Kung ang tao magtuman sa kabuton sa Amahan, malangit na siya. Muna nga ang yawa na suko. Gusto sa yawa nga mulapas tagbalaod si Ginoo. Gusto sa yawa nga dili ka mutuman sa adlaw nga Sabado. O gusto sa yawa usunan nga muyukbo kag rebulto. Kaya nga naman magkasala man ka.
laktod nga pagkasulti, gusto sa yawa nga dili ka mutuman og napulo ka sugo. Kay nahibalo ang yawa igsoon nga ang ilhanan sa katawhan sa Dios mao sila nga nagmatinumanon pagbantay sa balaod sa Ginoo. Kung imong tan-awon ang Matthew City bersikulo 21, adiha magsunan ang pinakaklaro. Niingon ang Ginoo, dili ang tanan magaingon. Ginoo magkasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa gubuton sa akong amahan nga naas mga langit. Nga sa ato pa, sa 50,000 kapin ka mga relihiyon, adun nagiani pundok nga wala magtudlo o wala magtuman sa kabuton sa amahan. Wala itudlo. O sa kabuton sa amahan. Salmo 40 bersikulo 8. Nagkalipay ako sa pagbuhat sa magkabuton o Diyos ko, kaya ang imong kasuguan ni amang sulod sa akong kasing-kasing. So ang buti pasabot, nga kung ang imong simbahan gisudlan karon, wala gani mo tudlo nga tumanon ang balaod sa Ginoo, wala gani mo tudlo nga tumanon ang napulo ka sugo, kandidato ka sa giingon nga di ka makasulod. Kaya may kondisyon. Ang makasulod sa langit kadto lamang nagtuma sa kabuton sa akong amahan. Okay. Wala magdiskutin ni iglesia ng grupo, kundi individual ni siya. Sa ato pa, kung imong ibutang nga ang membro sa Pilipinas, may tag 100 million o may tag 90 million ang membro. Sa ato pa kanang 90 million nga membro sa Pilipinas, pilian na sa Ginoo kinsa ang makasuod sa langit. Kaya individual man kaluwasan. Individual ang kaluwasan. Mato pa sa Ezekiel 14:20, sinuwi og si Job, si Daniel, mga matarong nga tao. Apan dili sila makaluwas sa ilang mga lalaki. Sila makaluwas lamang sa ilang kaugalihong kalagpinag sila magkamatarong. Kung atong ibutang nga tibok kalibutan, kung sa tibok kalibutan adunay mga 50 billion ka mga tao. Alang, example lang. Kung sa tibok kalibutan adunay 50 bilyones ka mga tao, pilian sa Ginoo ang katawhan or mga tao kinsa ang makasulod ngadto sa langit. Individual, dili grupo-grupo. Sa to pa kinsa man ni mga tawhan nga mga individual nga makasulod sa ginharian sa langit nga mga individual. Ang mga tao nga nagtuman og sugo. Nganong individual igsoon? Tungod kay dili garantiya nga ang imong pundok gisudlan kung namembro ka diha maluwas na ka. Kay ang kaluwasan dili man ibase sa simbahan nga imong gisudlan. Ang kaluwasan ibase man sa atong kaugalingong binuhatan. Sa ako nagiingon, bisan pag namembro ka sa tinuod nga iglesia, apan nagbuhat kag dautan, di jud ka luwason sa Ginoo. Ngano man kay individual ang paghukom. Nabito sa 2 Korinto 5:10, kay kita ang tanan kinahanglan mo atubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag-usa kanato magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo kun dautan. Kinsa ang hukman? Individual. Wala mingon nga sa 50,000 kapin ka mga reliyon mo ning usa ka reliyon ang akong luwason. Wala mingon diha kundi ang luwason sa Ginoo individual. Kadtong tanan nga nagbuhat sa kabuton samahan mo'y luwason niya. Na karon, kung ang imong gitudlo nga doktrina wala itudlo ni Kristo, kung ang gitudlo nga pagtulon wala itudlo sa mga apostoles, unsaon pagkaluwas sa membro? Dili gyud maluwas ang membro. Una ikaw pong nagwali, apilon po kag impirno. Kung maimpirno ang membro ng imong giwalihan, ikaw nga nagwali apilon sa ka. Mateo 13:41-42. Ang mga dautan itambog ngadto sa linong kalayo, o ang mga tao nga nakaangin sa paghimog sala or nakaangin sa paghimog dautan itambog sa kalayo. Kung ikaw ang hinungdan nga maimpirno siya kay nagwali kag bakak, iapil po kag sugbas impirno. Muna may suon nga sa Karas 16, nagitambag. Sa tanang magwali, o sa may tambag, isulti ninyo ang tinuod. Ngadto sa inyong isig kataw. So, kung ang isulti tinuod,
Buti pasabot. Isulti nimo nga ang napulo ka sugot tumanon. Isulti nimo nga ang Sabado may adlong pagsimba, adlong kapahuli. Imong isulti na. Isulti ninyo nga bawal na maghubog ribulto. Isulti ninyo nga dili pagkaon ng baboy, dili pagkaon ng mananap ka mahugaw. Isulti na kay mo ni tinuod. Iwali ninyo nga ang bautismuhan mga dagko na kato nanay buot. Ug isulti po iwali po ninyo nga ang paagis bautismo immersion dili wisik-wisik. Kay mo na mga tinuod igsuon nga mga doktrina. Pero ang giwali kay bakak man. Unya ang mga tao sab nagtuman silang giwali. So mauna nga kining atong programa mga kaigsuonan, pagpahibalo ra gid ni sa tinuod nga pagtulun-an ug pagpahibalo sa ni sa bakak nga pagtulun-an para makapili ta. Nganuman samtang buhi pa ta mga kaigsuonan, naa pa gid panahon nga makausab sa o mariporma ang atong mga kinabuhi. Mura man na. So sa ating suon nga pagdatuon karon tong gipinaot nga kini nga mubo nga pagtuon makatabang ni sa pagpahinumdum nato ug pagtimbang-timbang ug pagsusi kung kining iglesia nga akong gisudlan karon tinuod ba ka ni? Tinuod ba ka ang doktrina gitudlo ani? Ug walay lain nga maka-prove anang tinuod na kung dili mo lamang ang balaang kasulatan. Muna salamat sa pagtanaw, mag-ampo ta. Minahal nga Dios nga na ikaw sa mga langit, amahan nga walay katapusan. Salamat dining orasa. Sa mga panahon na kayo sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalangin ni Ginoo ang kini nga mensahe makatabang namo sa pagpangandam sa kagalingon nga may imong takos kinabuhi nga walay katapusan. Among gisalig pinaagi lamang sa bugtong anak nga among manuluwas. Amen. Bonus ang alas timbangan sa katarungan ako si Brother John Tilipin yung ganinyo nga ang pagbutiyag sa kamatuoran sa kaluwasan apan ang patipik sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat may hapon. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.